lahi daw ni maglagot. Isog daw. Isog ka, birds. Pues lahi ko maglagot na inyong langgam tauganag Angry Birds. Birds. Fuck, my connection. Connection. Kung ibalik lang ko pagkabata, gusto na ko sa imuhang naong kung magdampa. Ingani inyuhang naong kung wala gimuhagwa. Mao ninyong manok, nasipyat niyo panari. Unsaon pagdaong kung ang panalang di muhari. Tagsara ko maapil dire, pero dali rang maihaw. Ayaw mo kumpiyansa kung ayaw lang og kumpiyansa kung ang palibot na mumingaw. Haybaw mo kung naa mo dira, mga maronong nga naminaw. Ayaw mo kabalaka kung inyong manok akong makilaw. Pasiaw, apan seryoso ang andam. Mangita ni Rogaplin kung ako na'y magparamdam. Og sip-sip kayo ni piste. Sa imong libel pa ko nanaog. Og nagbisaya ra ko, boss! Dili man ta Tagalog!